sa Buena Vista. Nagadayang kulor sa Estida. Inubanan sa Hermintas. Ginamagigan sa subo sa Balangoy. Simbolo sa Abunda o Pragyong sa Nihilin. Ugunod ng pagpasalamat ngadto kang magbabaya. Nakagahong talamit daw nakagahong tabunda. Karun sa maong panagtigong Tortusa Festival. Mapasalga buhong naghanan. Ilagay sa masal. Sayaw pinagi, o sayaw inamo. Inubanan sa tinaginting o tinagugtok sa mga kulatong o baklakawan. Huyuhuy sa flauta o gubi, uban sa nagkadaiyang instrumento. Ladies and gentlemen, lantawa ang pasundaya, ang kinabuhi sa tribong Ligaono, pinha sa lunhang mga kabukiran, ngadto sa halapay ng kalagatan, o masakdan ang kamahinangdanan sa bao. Nabuhi sa matagboy na mistahanon na mao ang sentro sa atong selebrasyon. O sa kanunay magpasalamaton sa nagdumalan ining lungsod sa saktong pagtagad, biniyong higayon sa tribong Higaonon. Ladies and gentlemen, Tortusa Festival 2019, matindaan ang serbisyo, diya sa tinaw makatambuan, gikan sa Buena Vista.